usap ng mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Juan Ragay Digamon ni ng labay nga simana pinasubay gyapon siyang padayon ng pagdumala sa renda sa pangagamanan sa kagamanan probinsyal sa Negros Oriental. Kini mo yunod sa lain usap nga ugna sa Provincial Report Marso 22, 2014. Subling di padayag ni Gobernador Digamon yang dakong pasalamat ngadto sa tanan nga mga barangay health workers kon BHWs dinis lalawigan. Kinisubay siyang hulagway nga kadako sa nahimong abang niini sa mga programa sa kagamanang provinsyal ilabi na gayon sa serbisyo sa maayong panlawas. Kini nga subling iyon sa mga BHW matagtuig. Kung kabaluan, madawat lamang sa mukabat sa duulan sa 3,000 ka mga BHWs dini sa lawigan ang ilang honorarium sa matag sugod sa musunod nga tuig. Nagpadayon ang kusganon ng lakang sa kagamanang provinsyal pagdala sa nagkadayang kalambuan sa mga kabaranggayan ng lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo, masinoon nga kusganon ang mga paningkamot sa kagamanang provinsyal nga mapahimutang ang mga mahinong danon ng mga pasilidad. O sa nagyordini, ang kalabot sa pasilidad. Napili kong Gobernador sa katawan sa Negros Oriental. Akong gihambin kayo sa una-una o kasing-kasing. Nagugugnador ko sa bubutar na ko o wala ni bubutar na ko. Manay klaro. Gobernador ko sa bubutar o wala ni bubutar na ko. Manang abri ang kapitolyo sa tanang tao na masumabit to. Kung garbo alang sa tibok lalawigan sa Negros Oriental ang naabot sa usa ka third year nga magtutungha gikan sa Don Emilio Macias Memorial High School sa Barangay San Francisco sa lungsod sa Santa Catalina. Kini human siya napili nga usa sa tulo ka mga delegado gikan sa nasod sa Pilipinas nga maging sangga sa kaalam ngadto sa ASEAN Quiz Competition nga ipahigayon sa Hanoi, Vietnam sa bulan sa Agosto. Si John Vincent Derla ang formal nga gipailaila pinagi ni Bukal Pivligan ngadto sa mga kadaguan sa kagamanang provincial atol sa matag second Monday regular meeting tali sa buwatan sa Ikotibo ug Legislatibo. Gawa sa pagpailaila kang Derla, katuyuan usab nini mo ang paghangyo sa mga kadaguan sa kagamanang provincial alang sa posibleng suportang pinansyal sa mga delegado gikan sa lalawigan sa Negros Oriental padulong ngadto sa nasod sa Vietnam. Subay nini gipadayag ni Gobernador Digamo ang usa ka dakong garbo alang sa tibok lalawigan sa Negros Oriental si John Vincent. Kini iyang hulagway nga dili iyado nga kalampusan nga nakabot sa usa ka magtutungha gikan sa pampublikong tunghaan ng lalawigan. Subay nini nagkauyo ng mga kadaguan sa kagamanang provinsyal nga motunod og ayuda alang ngadto sa grupo ni John Vincent Derla. Apan kinahanglan nga masayran kung pilagayod ang gikinahanglan nga kandidad sa ilang pagbiyahe aron mas dali ang paghahinog pundo alang sa mga kalihukan. Subay usab nini parihong gipabot sa mga raguan sa lalawigan ng ilang pabalon nga panghinaot nga makuha sa delegado gikan sa Pilipinas ang kadaugan sa mga panagsangka sa kaalam. Mato ni Gobernador Digamo, kinikalakip gyapon sa padayon nga kusgan ng lakang sa kagamanang provinsyal pagsuporta sa mga kalihukan o programa sa sektor sa edukasyon din sa lalawigan. Kus ganon nga gipalayuhan sa kagamanang provincial ang gikatakda ang second national convention sa mga civil registrars nga paigayon dinis lalawigan sa Negros Oriental karong bulan sa Mayo. Nahimong bisita ni Gobernador Digamo ang mga kadaguan sa kumpungan sa mga local registrars dinis lalawigan aron pagpahibalukan niya sa maong kalihukan. Matod sa pamuno ng lalawigan, andam kaayo ang kagamanang provincial nga mamahimong usa sa mga partners sa maong kumpungan alang sa ilang kalihukan. Tungod kay kinilain na usab nga kahigayunan alang sa tibok lalawigan sa Negros Oriental nga mapaila ngadto sa laing mga dapit ning nasod. Ang mga kalihukan sama sa mga national convention o conferences o lakip na gani mga kalihukan alang sa paugnat sa kusog may mga rason nga gipahimutang sa kagamanang provincial ang mga nagkadayang sports and entertainment facilities. Kini usa ka paagi pagdani sa nagkadayang mga kahupungan, pampubliko man o pribado, nga dadon din sa Negros Oriental ang ilang mga kalihukan.
kung kibaluan, dakong kantidad ang igahin sa kagamanang probinsya alang sa katukuran sa mga makabag-og moderno nga mga pasilidad. Kinimato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga tinuuray nga mamahimuslan o mamahimo kalakip sa mga tinubdan sa lokal nga kinitaan sa kagamanang probinsyal. Samtang ginusuusap ni Gobernador Digamo nga ilakip isip usa sa mga kalihukan sa ilang National Convention ang pagbisita sa mga lapit ni lalawigan nga ginuso alang sa kalihukan sa turismo. Kinahanglan nga makita sa mga bisita ang mga nagkadaiyang hiyas nga ania sa lalawigan sa Negros Oriental aron sila mausab ang musibya niini ngadto sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga lapit. Dako gayod og makabot nga kalambuan kun magtambayayong lamang ang nagkadayang level sa pangagamhanan dinhi sa nasod. Kini ila binagikan sa lalawigan, kalungsuran, dakbayan og labaw sa tanan, kabarangayan nga mao'y matag adlaw nagatubang sa mga panginahanglan o suliran sa mga katawhan. Usa na niini nga panginahanglan ang kalabot sa batakan nga serbisyo sa mayong panlawas nga padayon nga nahimong dakong hagit alang sa mga namunuan sa tibuok lalawigan. Usa sa mga giluwatan nga pamahayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga Medical Dental Surgical Mission sa lungsod sa Malalod, Baguay lang. Ang medical mission mo'y nahimong sentro nga kalihukan atol sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Himalalod Mayor Hazel Tuanda Bilyones. Ang pagatud sa mga batakan nga serbisyo sa maayong panlawas mo'y nahuna-unaan ni Mayor Bilyones nga ipahigayon imbis nga mapasiug daw usa ka birthday party. Subay nini gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pagdayeg ngadto kang Mayor Bilyones tungod sa iyang giduso nga lakang. Kini iyang giulagway nga mo'y dayag nga resulta kung maghugpong o magtambayayong ang mga lokal na kagamanan. Nang hinaot si Gobernador Digamo nga ang medical mission mo'y usa sa mga luna o sinugdanan alang sa padayon o mas hugtanon nga panagtambayayong tali sa kagamanan provinsyal o lokal nga kagamanan sa Himalalod, magkaday ang dipitik na lawigan. Kung kaibaluan nga nahimong kusganon karon ang ipasugdahan ng mga medical mission sa kagamanan provinsyal alang sa nagkaday ang dipitik na lawigan. Kinimato ni Gobernador Digamo aron mahatagan gayud og tuk mga pagtagad ang mga ginagmay nga balatian sa mga katawhan. Kinimoy direksyon sa kasamtangan sa kagamanan provinsyal isip dugang sa regular ng mga programa alang sa serbisyo sa mayong panlawas sa kagamanan provinsyal. Sasabakan sa balaod ug makig-alayon sa kagamanan aron tinuuray nang mahatagan ug kasulbaran ang suliran sa insurhensiya dinhi sa lalawigan. Kini moy padayon nga kusganong panawagan ni Gobernador Digamo ngadto sa nahibilin pang mga sakop sa New People's Army kun MPA nga niya paghiapon galihok sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini subling gipadayag ni Gobernador Digamo human laing duha na usab ka mga gilang sakop sa MPA ang baguhay lang misurrender ngadto kaniya ug sa mga kasundaluhan. Ang duha ka mga MPA ang giilangan sa mga alias lamang nga si alias Andoy ug alias Renan nga pulos mulupyo sa lungsod sa Santa Catalina. Dungan niini nga padayon nga panawagan mausab ang pagpadayag ni Gobernador Digamo si ang dakong kalipay sa padayon nga pagsanong sa pipila ka mga sakop sa MPA sa ilang mga awhag. Matod ni Gobernador Digamo, wala na siya nakitang rason pa nga nung padayon sila nga makigbatok sa gobyerno. Kinitungod kay seryoso naman ang mga gihimong lakang sa nagkadayang level sa pangagamhanan alang sa pagtagad sa mga panginanglan sa mga katawhan. Matod ni Gobernador Digamo, ang ilang padayon nga pakigbatok sa gobyerno, mausab ang padayon nga pagbahin-bahin lamang sa mga katawhan. Ang pagbahin-bahin sa mga katawhan, mo'y nakita nga dakong rason nga nung padayon nga hinay ang pagpahimutang sa mga kalambuan sa nagkanandapit dili lamang dinhi sa lalawigan, kundili lukot nasod.
dugan ni Gobernador Digamo, hantun adunay mga laing tinuhuan nga giduso ngadto sa mga katawhan padayon usab nga mamahimong suliran ang insurensiya dinhi sa lawigan. Ug kiniuna nang gihulagway ni Gobernador Digamo nga usa ka anti-development ug dili gayud makatabang sa pagpauswag sa panginabuhian sa mga katawhan. Imbis nga makigbato, mas angayan nga pahimuslan sa mga New People's Army ang nagkadayang programa nga giduso sa kagamhanan. Dali gayud nga maabot ang mga gipangandoy nga kalambuan kun hiusahon ang mga rekurso sa kagamhanan nga nagtumong alang sa pagpalambusab sa panginabuhian sa mga katawhan. Kini nga baruganan ni Gobernador Digamo ang subling na pamatud-an baguhay lang human mibisita kaniya ang mga kadaguan sa regional nga buhatan sa Department of Agriculture. Dala niining maong pagbisita ang taho nga laing hugna na usab sa mga hayupan ang gikatakda nga itunol sa ahensya alang sa lalawigan sa Negros Oriental. Kinigilangkuban sa napulo ka mga baka, napulo ka mga kalabaw o 15 ka mga kanding nga ilalom gyapon sa Animal Dispersal Program sa Department of Agriculture. Ilalom sa mamulakang gihatagan og gahom si Gobernador Digamo pag-ila sa mga benepisyaryo nga mo'y makadawat sa maong mga hayupan. Kung kahibaluan, kini mo'y dugang sa nauna ng gitunol sa ahensya usab nga mukabat sa 39 ka mga similya sa kanding alang gihapon sa mga mag-uuma dinis lalawigan. Subay nini, gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa Department of Agriculture subay sa maong lakang. Kinisigurado gayon nga makahatag og tukma nga kayuhan ngadto sa mga giilang benepisyaryo sa programa. Kinimato ni Gobernador Digamo maugayd untang ang ngayon kanunay nga himuon tungod kay dako og makabot kung magtambayayong ang nagkadaiyang ahensya sa kagamhanan. Gani kini dili na unta kinahanglan nga isulti pa tungod kay napamatud-an naman sa mga kasinatian nga kanunay positibo gayod ang resulta kung maghugpong lamang ang tanan. Ipadayag ni Gobernador Digamo ayang dakong kalipay nga sa kapulihay nakabot na ang usa sa mga gipangandoy nga lakang alang sa tinuuray nga kalinaw kalambuan dinis sa lawigan. Kini gipadayag ni Gobernador Digamo human gipaybalo kaniya nga andam na nga ideklarar ang lalawigan sa Negros Oriental nga insurgency free, conflict manageable og development ready category. Kini mo'y usa sa dalang taho mismo ni Philippine Army Central Command Commander Major General John Buenafos baguhay lang ngadto ni Gobernador Digamo. Kini nga deklarasyon ang ikatakda nga ipahigayon atol sa binulan nga panagtagbo sa Provincial Peace and Order Council kon PPOC meeting sa bulan sa Abril. Giangko ni Gobernador Digamo nga dako kayo ang iyang kalipay sa mga kasayuran tungod kay kini nga kalampusan na hitabo ilaluman sa iyang pamunuan. Kinimatod niya, mga resulta sa panagtambayayong sa nagkadiyang mga sektor sa katilingban aron mapahatod ang mga gikinahanglan nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Matod ni Gobernador Digamo ang kagamanan probinsyal o ang armadong puwersa sa Pilipinas, mga kalapit lamang sa mga institusyon nga nagtambayayong alang niini nga katuyuan. Subay niini, gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa tanan nga mga nitabang sa kagamhanan aron pagsulbad sa soberan sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Ang pagkaabot sa tinuray nga kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan mao gayud ang kinauyukan nga tunong sa tanan nga paningkamot sa kagamhanan probinsyal. Kini nga paningkamot ang mao'y sentro unod sa iyang gidusong nga sa probinsya magdigamot ha, din sentro ninimo ang alang sa kahimsog sa panawas, natad sa edukasyon, o aspeto sa panginabuhian o panarbaho. Kini mo ang giduso ng mga bihikulo alang sa mga katuyuan inubanan usab sa abag sa nagkadayang ehensya sa kagamhanan o institusyon ni ining katilingban. Apan giangko ni Gobernador Digamo nga mas dakong hagit ang ilang atubangon kumban ni ining deklarasyon tungod kay dili mohunong ang mga paningkamot ni ining nga katuyuan.
Padayon gihimuon nga kusganon sa kagamanan provinsyal ang mga lakang alang sa pagdala sa mga batakan nga serbisyo sa mayong panawa sa mga lagyong bapit ning lalawigan. Usa ka paagi nimo ang pagdala sa medical dental surgical mission ilabi na sa mga lapit nga malisod paghiapon kayo nga maabot sa mga serbisyo sa Balay Tambalanan sa kagamanan. Bagbuhay lang, laing hugdan usab sa medical mission ang gidala sa kagamanan provincial, kauban usab sa nagkadaing ahensya sa kagamanan o sektor sa patining bandito sa Inapoy Community Primary Hospital sa Barangay Inapoy sa lungsod sa Mabinay. Kanimo ini mong sentro nga kalihukan sa pagsaulog sa mong Balay Tambalanan sa ika-17 anibersaryo sa katukuran nini isip ikalima nga natukod sa mga gimugna nga community primary hospital sa kagamanan provincial. Kung kabaluan nga nahimong kusganon karon ang gipasugdahan ng mga medical mission sa kagamanan provincial alang sa nagkadang dapit ning lalawigan. Kinimato ni Gobernador Digamo aron mahatagan gayod og tukmang mga pagtagad ang mga ginagmay nga balatian sa mga katawhan. Subay dinhi gatusan ka mga residente gikan sa nagkadayang mga dapit nga galipod sa Inapoy Community Primary Hospital ang nakapailalom sa mga pinakaulayng hugna sa serbisyo nga gidala sa kagamanan provinsyal. Naana og gumod kayo kanunay ang libreng check up ug tuli, alot, masahe, reflexology ug labaw sa tanan ang minor surgery ug uban pa mga serbisyong medikal. Nato ni Gobernador Digamo magpadayon ang kagamanan provinsyal pagduso sa mong lakang tungod kay daghan pa kayo mga katawhan nga malisod kanila ang pagbaton sa mga serbisyo sa Balay Tambalanan. Kinibisan pa sa mga paningkamot nga gihimo sa kagamanan provinsyal pagpalambo kayo sa mga serbisyo sa mayong panlawas dinis lalawigan. Ang pagdala sa mga serbisyong medikal sa nagkanayang kabarangay ng lalawigan mo ay usa sa mga kahimanan alang sa pagduso sa lisgutan sa kalinaw kalambuan. Kusgano nga gila ni Gobernador Digamo ang nasinati nga kalisod sa mga katawhan sa ubang mga dapit ng lalawigan nga makabaton o ginanali nga serbisyong medikal tungod sa kalayo nila sa mga Balay Tambalanan. Okay, kinahanglan pang masibar para na ito mag-gate o masukod na ito kung unsay atong nahimo para nakataban pa sa ito ang hospital. Kung wala pagkatabang karoon, atong unang-naon. At inong mga hospital, ato ni. Mauna ang susunod, sinubrasyon na ito sa ato ang pagkatukod ng atong hospital. Ato na ito unang-naon. Kung unsay nagtabang na ito. Unsay nakooperar na ito dito sa ato ang community hospital. Kanino yung hospital dito ni ano dito sa Ubos. Para nilunlo dito sa katawan sa napoyo sa mga catchment barangays. Manginaot ko na ang mga membro sa BOB, ang tanang mga membro sa BOB, catchment barangays, inyo kinin seryosohon pagtutok na kukulonsay inyo mga mahimo para na ito matalambo kining atong hospital dito sa Inapoy. Tabangin nato ang mga doctors dini. Kaya dili ni malambo, dili ni mabarog kung wala ang kooperasyon sa mga catchment barangays. Una ang importante ng resilibrar katakaroon. Dakong pasalamat ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa pamilya ni Mrs. Olivia Yanson nga mipasiugdag usa ka Operation Smile ngadto sa adunay diferensya sa ngabil o mga bungi sa Bayawan District Hospital. Kinigyulagway ni Gobernador Digamo nga usa ka maayong lakang o dakong kaayuhan alang ni adtong naani ni nga pinasahi nga hiya sa lawas. Kini usa ka grasya ngadto kanila kinsa kung pinaagi lamang sa ilang kaugalingon nga kinitaan maglisod gayud sa pagbaton sa maong medical procedure. Sa ingon ni nga pamagi, dili na sila mag-antos pa sa mga talagsaon hiya sa ilang lawas o makabato na sila og bagong kumpiyansa sa ilang kinabuhi.
mission nga gipasiubahan sa nagkalihang kaugtungan. Kini mo ay usa sa nakita ni Gobernador Digamo nga kahigayunan alang sa ingiduso nga maila ang lalawigan sa Negros Oriental alang sa gitawag og medical tourism. Ang industriya sa turismo mo ay usa sa mga luna nga nakita ni Gobernador Digamo nga makatubag sa padayon nga kakulangan sa oportunidad sa panarbaho o panginabuhian dinis na lalawigan. Kini mo ay kalakip sa dagko nga components ilalom sa ingiduso nga sa probinsya Magdigamo ta, din kauban nini ang alang sa kainsog sa panlawas o natal sa edukasyon. Subay nini, dakong pasalamat ay ang ipaabot nga to sa pamilyang Yanson. Subay usab sa padayon ng pag-atag ng suporta nini sa mga programa sa kagamanang provinsyal. Mato ni Gobernador Digamo, mahinungdanon kayo ang suporta sa pribadong sektor alang sa tumong pagkabot sa tinuray nga kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Uban pang kahinguhan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores o Blingling Militon, kinigyapo na inyong ubos ngay gala, Adrian Sinilio, daghang salamat. Sa pangulang mo, mabigamutan.